An permi ang pamilya mo ato sa lawad para lang makakwarta. Ang tuso ng kamingaw, ang kainit usahay bagyo pa pero dili magpada. Kay na ay mga bata nga among gipaskwela daw ato ng tanan para lang sa among hinigugma para pud malipay ang naghuwat hagaw pang nasawa magampo ta permi para tagaan og daghang grasya. Ang mananagat excited nga mo ariya kung pila ka bangag na mapuno nila ang wake up call nila. Permi sa kabuntago ng tingog ni Sir John para pangutan-o. Perfectionist ang bossing na mo pero buutan. He is from Bacolod nga na in love sa taga dyan sanang pressure og kasaba. Among dawaton kay para pud sa amo nga kaugmao. Kami taga Jensan, mga stop busy, one team, one dream on me. Dili pwede lazy. Kami taga Jensan, we love stop busy, one big happy family. Bisag busy mi mong isi. Diyos sa'yo ng among nga trabaho usahay mahutdan og ice labi na krudo mapudlan og payaw ug madaot ang makina naami sa lawod mao nga peting lisura. Ang among kauban nga naara sa among office usahay dili magkasinabot mao nga magalis ug tungod kami usara nga kapamilya masulbad ra dayon ang among nga mga problema. Usahay kung Domingo mapakyas ang ilang din kung naay haba diligid pwede sila nga malit while working pwede ra magsigi sila og kaon na namok maong healthy look sila tan-awo. Mag-repair sa vessel bahalag perting inita nagsakit ang ulo na mo kay daghang trabaho pa. Okay ra basta para sa atong love nga kumpanya kay success sa tag-iya maapil man pud niya ta. Kami taga Jensan, mga love busy, one team, one dream on me. Dili pwede lazy. Kami taga Jensan, we love love busy, one big happy family. Bisag busy mi mong isi. Ang unang pambot sa una nga among gisakyan kay Santo Niño uno nga dili na mo makalimtan. Naabot ang Santo Niño dos ug Santo Niño tres. Ni dako ang kumpanya ug ni dako pud among stress. After 7 years na si Santo Niño 88 daghan nagsulti nga mauni ang ilang favorite. Unya ang kumpanya nahimo na nga korporasyon. Ang pag-asenso ni Sir Juno sa ka-inspirasyon. Maong maning kamuta para mabulahan ta. Si Sir John atong tabangan dili nato siya pasagdan sa kadagan sa unay. Kita dapat malipay sa tanan nga pagsuway kita magtinabangay. Sa mutuo ang usaon niya karon kay daghan na ang ubang gwapo-gwapa na minyo ikaw kay single pa. Magpasalamat ta permi sa buutan na tag-iya. Kay kung dili tungod nila amot kung asaman ta. Kami taga Jensan,